Hello guys! Magong adlaw natong tanan. Kamera daris bay guys, Kuya Ajoy Dixie. At Imalog siya si kay sila na nice Valencia. Then magbinignit mi na may tulo ka sipi nga saging pinalit na mo ilang mayor. Kapit kamuti. Dapoy bulang hoy. Hoy, magunsa mo? Ah, ning andamon daan. Sakog. Be, kwasag tong pangpalit be. Ha? Putong pillar. Diksian, pagdali. Ang dakuan na, kamuti. Dali na, be. Ang upay pag gumanag panglaba. Nang laba ko daan. Pillar! Pagtaparan. I'm sorry, taparan. Ang kuan ng daki, lagi kuan lagi gamit yung property. Sayang na pa man ni matino. Anay paway. Ika nga oy. Ara ni andaman gali ko magluto ra ba? Eh, maggunit-nit mo na ni sinanay man. Hoy, bisanto dahil hoy, bisanto. Mingaw ka adyo, dari. Kasi Ariana, tagidamit, alis ako eh. Ang trabaho. Hugasan pa na ako. Napay puti nga kamote. Unsa na yung gibuhat na leksian? Nagsagot-sagot na po mo leksi? Hugasan na nina. Human nag-slice saging kamuti o bulanghoy. Gilatanan pagsago. Kay dugay malata. While naguwat ko di kuan gani pahumok nga sana nang sago dakoy dian tingin niabot ikaghagna. Magkuhan ka. Di man i-box. Unbox. Kana all unbox. Juju's Beauty Salon. Bungamar. Pangkuhan ni guys. Pangpagwapa. Pagwapa ta. Kami paras duk tamkuas na ang bugas-bugas. GMT. Grabe di majuhon jadi lagputos no. Bisit ketag. Motor ba? Damaya maguning-gunting nga, maguning dako. Nagpadana.
Guwapa na tada ni. Grabing pagkabaluta. Mukha ni Bumba. Sus, hapit din mo gunting eh. Katlot ka gunting. Lexe! Kita kas gunting dako. Wala daghan lagi. Dako dahil siya sa personal. Kaya ko gamay sa kuan. Dako dahil sa personal. I love it. Para ni kuan guys, panggabi eh. Kasi mong naong para magbugas. Isa ni? Masingan. Mystical glow. Dyan nilang subaybayan guys. Kada ko ano, isa sisang ipik. Makita sa itong naong. Mystical Glow. Hamisa Sunscreen. SPF 50. Sunscreen is siya pang buntag. Kari Mystical Glow Bleaching Collagen Soap. Sabon. Magwapan tala ni guys. Halaga, kaya nga dyan ko gamay rin si this personal. Kaya ug mo adyon ko dani guys. Order ako dani yun dyan. Puan. Ug mo adyon ko dani ko ana. Wow. Mutara ba? Di kamayang kaya rin daghan nagsadya dako. Sa personal ay sa post kay gamay sida. Pero sa personal dako. Kakuan mo datong na salon sa hagna guys. Ngarang lamig diyang naong mo ni diyang gamit. Hindi po kong gipa-apil kaya malamit po gang naong barang magwapa po ta. Diyan ka ng sunscreen. Diyan mara ni guys kay hasa tong tanawon tong sagog. Basig wala na ito sabaw. Okay guys, dara kamong binignit guys. Naluto na si Ate Malo mo nagluto dani kay wa gadid ko kalibutan og magbinignit. Igo or ko maghiwa-hiwa. Maura ni aho. Diyan nagkudkud sa lubi. Duha ka lubi ang gikuan ni guys. Ibutang dyan. Mauna ni si dyan. Naluto na dyan. Dyan na. Maghatag ko sa ila programi. Kaya mas tiri dad to. Si Ate Ali, di na naman to hatdan. Kaya wala may masudlanan. Mauli maputo dyan hapon dyan. Maghatag pa pagkupundo. Asa ni hatidan. Ila programi dyan. Dito sa kugsudlon. Kaya maghatag kupundo. Gisugo kong nanay. Kaya sila sa Valencia. Dyan mara si dyan guys. Naluto na. Lang asuha, oy. Mga kanta ninyo. Nagbinignit, bigsadyo kay agsaging, malapa naman, sayang. Mga unta.